What's up guys? Nag-walking lang ko karon guys kay it's 6:20 in the evening karon diri sa may Berlin or Germany. Sayo man nag-work akong kuan bot kay naa sila meeting. Actually ang iyang time gyud is 9 o'clock or 8:30 iyang time sa iyang work. Tapos karon early siya, 6:30 kana sila meeting. So sayo pa kaayo nya dili ano bang kuan ko kanang gusto na ako ba matulog na lang ko pag mulakaw siya kay alone ra ko permanente basta naa siya work niya permanente siya pang gabi so mauna guys nga kuan maboard manggug ko bisan pag naay TV bisan pag naay wifi naay computer naay cellphone na as in maboard jud ko. Last night naman po niya karon sa iyang work pag uli niya ugma rest na po siya 8 days so manguan mi mga tumiog Munich so excited na ko kay mag-rent ra siya og car para kuan mi magbiyahe kay mag-train man unta mi niya pareho raman 5 hours of train ang train diretso may pa mag-rent na lang siya og car kay same ra o time nga makastop-stop pa mi guys as in makastop-stop pa mi manang view sa akong gi-walkingan karon actually diri ko garan usahay as karon ga-walking lang ko kay nagpapatay kog oras. Gusto na ko, pag uli na ko, mag-sleep na lang ko. Siya, to mag-rent og car and then magbiyahe na may padulong og Munich. Berlin to Munich. So, hindi siya guys. Pag uli niya ugma is Thursday man ugma. Pag uli niya. So, Friday, magbiyahe na may puhon. Mga tumi og Munich. Na daw mountain dito ang among adtuan. Kuan daw na siya kanang nga mountain whole year daw na siya nga ga winter. So we will see. Hay, excited na ba ako laag man gud ang giyan higit sa Germany gud. Tour man gud ang giyan himo na nga laayon ko magstay og balay. So na ko sige raglaag mo na nga pag wala siya work maglaag ra gid mi permanente guys the whole day muna kag napud share work puyo ra pug kog balay na magran kog 10 kilometers muna akong ginabuhat kay arong taas-taas ang akong dagan tapos karon gani nang buntag nagran naman kog 10k abot siya pag uli gay na ako na siya nakaluto na siya sa among breakfast tapos karon walking na lang pug ko kay laayon ko dito sa balay walay kamarites wala jud ka istorya guys as in TV ra gyud nang walking na lang ko as in walking ra gyud o walking nagra naman kong 10k kaganina di na ko pwede mag-run karon kay daot na pud atong mga kuan ana muscles siya guys ganahan man sad ko diri ganahan kay forest ra jud siya nice kaayo nga view guys daghang kaayo magtambay po diri mga tao diri magtambay as in mga anak nila magplay una play ilang mga anak tapos ilang walking ilang mga iro diri nga mag-walking na jud ko guys kay sana kana
playground sa mga bata guys kana ano yung mga bata diha na ilang mga parents kana diha siya guys diri gyud guys sa Berlin or sa Germany kung wala gyud kay work laay gyud kaayo as in super laay kung wala kay work. Kung mag-tourist ka diri dapat laag ra gyud ang imong anion para dili laay nya kay syempre ni anhi ko kay i-visit man ko sa akong my loves. So, what time mahims the work man na atong my loves. Hello. Laag man ang atong my loves. Anong work man atong my loves sa moto na iro. Aw. Work man atong my loves. What time mahims. Pero, muulit man mi guys. Mag-stay po siya sa Philippines of 3 weeks. 3 weeks ra pod. 3 weeks ra pod yung work. 3 weeks ra pod. 3 weeks ra pod siya mag-stay. Sa kuan. 3 weeks ra pod siya mag-stay sa Philippines. Kay gamay ra ang gihatag sa iyan na kuan. Na leave sa iyang work. May gali ako. 70 days ko diri. So, okay ra kaayo kay nagkabanding jud mi niya muuli siya og Pilipinas 3 weeks kay naamang gud mi buhaton didto guys maghimo mi og boarding house puhon maluing Ginoo in God's grace. Yes guys, ang himo mi boarding house. Yeah. Mag-update ra gihapon ko sa akong YouTube guys sa akong kuan sa among boarding house puhon. Nice kaayo guys no dara ka mo nilang park maglakaw-lakaw ka mag-running dili siya wala siya kuan dili siya sa gali ni dili delikado tambayanan dili siya delikado guys safer kaayo siya inom-inom mga barkada. Pero mag-inom guys, magdala sila beer diri. Good problema diri guys as in. Safe ra kaayo. So, wato siya guys. Kuan ni diri kini nga park sa Berlin ni siya, Berlin. Daghang mag park sa Berlin guys. Kini duol ra gid ni sa among kuan sa Neukölln doon ra kay sa among apartment date ang nag-uyab pero daghan kay sila park guys as in super daghan kay sila park nag-uyab date ang inom na siya guys sumura to guys magbabay na ko kay magpadayon ko sa akong walking. Sumuratu, bye-bye, mwah-mwah, chup-chup. See you on my next upload. Inaano ko guys, ang ako mga reels, ako na siyang gidugtong-dugtong di ay. Muna nga man ako ipermindi, ingon nga. Sumunapod to guys, mga reels ko na siya guys. Ako na lang gidugtong-dugtong sa akong gina-upload sa akong YouTube. Untay nyo i-follow akong YouTube account guys ha. Sumuratu, bye-bye, mwah-mwah, chup-chup again. Bye-bye.